Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ada na punta mga higala, din ang atong tulumanon sa kahanginan, si On A, Cathy Kisses on Air, o ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi nung adlaw na usab karon mga higala nga samtang adlaw mga higala Huwebes. Pizza 20 na kini mga higala sa bulan sa Agosto tuig 2026. So kumusta naman mga higala ha? Nang hinaot ko nga ana kamutanan sa Kapiskay sa Panlawas. Walay gibating ubo, hilanat, sipon, wala mag-away sa pamilya. Wala awaya sa bana, wala awaya sa asawa, wala mag-away og sa silingan, sa ito pamayra gyud, no? Walay problema sa inyuhang budget, ego na, no? Naaray igbalayad si Norico, kay hapit na raba ang tapos bulan, no? Walay problema ha. Kung bate ra gyud, kung wala magani, nahala pa ning kamot ra gyud. Ayaw problema, ayaw kayong kabalaka, basta maning kamot ra gyud ta. Masulbad ra gyud ang problema. Tala no, ato na pangayoon karon sa atong mahal nga patron karong adlaw San Bernardo sa Clairvaux ang iya mga pagampo aron nga magmalampuson karon kining ato ang katikises sa kahanginan. Okay no? Bino arita mahigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahanon ni ining kamudtuhon. Ateneo de Zamboanga grieving after school shooting. Pino na dako in town kayo nga kagulanan karon sa taga Zamboanga City mahigala labi na gayon sa Ateneo de Zamboanga kay na problema nako nilang kagulanan kay na nanapoy laing bata mga higala nga nagkuan ba namusil pastilan Ginoo kuno unsa na ba ni mga bata ron mga higala nga makapamusil naman no na may mga armas siguro usag yun sa angay natong tan-awo no mga ginikanan labi na gayon katong adunay mga armas kapun mahimo ayaw gininyong ikumpiyansa ng inyong mga armas no kay usa kay ang atong mga bata makuan manggot kanang maugsa ato kana ma-curious ba ma-curious siya sa ilahang armas sa mahal inahan makaha and then makakatpo na hinoon labi na kinay mga salida sa sini naapoy mga balita karon nga mga bata na musil na pod no muna nga ang ubang mga bata murag mudangop na niya na nga mao nga gitawag na tong mga pamaagi no muna no mga ginikanan at taguan taw ninyo mayo ng inyong kung mahimo maghimo og mo kana bitang kana bang ika or magkaha di hierro ba ano kanang og sa in English pa na bolt ba bolt no aron gyud nga dili bolt nga inyong ato ninyo ibutang ang inyong mga armas kay pastilan dakong problema mga higala no dakong gyud na problema ko ang mga bata nato ma-involved sa mao nga mga krimen no so nakadala kini karon og dako kay kagulanan sa mga katawhan dito sa Ateneo de Zamboanga ang ilahang mayor baguhan pa lang gi-interview na itong nakalabing adlaw. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Papal Nuncio to the Philippines Archbishop John Brown giawhag ang mga Katoliko nga tabangan gyud ang mga kabus no kana bitaw ang ato mga paningkamot do natay mga trabahoon sa balay ato yung i-hire ang mga pobre kayo aron pud ba nga makuan gyud kana bitaw gitawag nato sa in English og ma-enhance ang ilahang tagsa-tagsa ka mga kanang kahibalo no tana atong kanang palitan do na kay swito kay diha nga panday kung magpaakuan kas balay imong iparekrut tong pinakapobre gyud nga aron nga makat-on pug pamanday ginagmay diha na ha so manay siya muna karoy panawhagan ni Papal Nuncio to the Philippines Archbishop John Brown. Okay, no? Abi na mapanayon ta mga galas sa ato nga mga buhat tono ni ining kamudtuhon. Ari na ta mga galas sa atong Saint of the Day. Abi na ang atong Saint of the Day karong adlaw mga higala walay lain kung dili si San Bernardo sa Clairvaux.
No, ang spelling sa Clairvaux, Clarvaux. Pero naon ko ang gini siya, murag Clairvaux. Pero kay Frenchman, yung ka na mga French, kalagmitan man na sila, move on raman na nila ilang mga sulti mo ng Saint Bernard of Clairvaux. Ayan, no? O niya, natao ni atong 1091, namatay ni atong 1153. Uy, taas-taas o kuha ni siya. Edad ni siya, 60 kapin, no? O niya, usaki ni siya ka French national, 20 anyos, nahimo na siyang monghi, niya nahimo siya nga usa ka pangulo sa kining monasteryo. O niya, he protected life, protected the primacy of the Roman Pontiff, no, sa ato pananudlo gini siya nga angay gid atong tahuron ang atong talahon sa Santo Papa. Unya nahimo pag gini siyang advisor to the Pope. Unya usa siya ka scripture scholar, theologian, eloquent preacher, maayo siyang muwali. Unya mapaubsanon. Unya he preached about the Second Crusade. Katong Second Crusade mahigala katong bitawng atong bawion ang mga kayutaan nga nailog sa mga Muslim, sa mga gitawag natong mga Muslim. No, muna siya. No, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhat tono ni ining kamuntuhon ug ari na ta mga higala sa ato nga topic. Unsa may atong topic karon? Bueno, ang atong topic. Okay. Bridging religious popularity and true piety. Nga sa ato pa gikan sa religious popularity lang mamahimo na gyud nga tinud-anay nga pagtuo true piety. Ayan, no? Sa ato pa unsa man mga religious piety? Kini kung ato ang mga fiesta, kining ato ang mga paghimo sa ato ang mga pagpilgrimages, sa ato ang paghimo sa ato ang mga pagrosaryo matag adlaw, no ana, no, muna sa mga religious popularity and popular devotions. Unya aron mahimo gyud siya nga tinud-anay gyud nga makatabang sa atong kaluwasan, no. So number 1 is how to bridge religious popularity and true piety. Number 1, from custom to conviction. Sa manang from custom to conviction, moving past cultural routine to make a personal conscious commitment to God. Ayan, no? Sa ato pa kinahanglan dahil nga atong gihimo nga mga kalihukan, mga kanang ato ang mga sabiisin nato, kanang atong pagrosaryo, kanang ato ang pagdebosyon sa mga fiesta, mga popular religiosity mo na, no? Ato yun siyang himuon nga commitment yun sa Ginoo. Dili lang kay ato-ato ra, dili ra para sa atong grupo, dili ra para sa atong mismong kaugalingong kayuhan, kung dili ato yung commitment ngadto sa Dios. Ayan. Number 2, the role of catechesis. Sa ato pa kinahanglan nga aduna gyoy religious instruction in core belief and ethics to prevent degradation to superficial and superstitious level. Kana bitaw mga religious popularity mahigala, delikado na siyang mahimo na siyang superstition, delikado na siya nga mahimo ni siya nga superficial lamang sa ato papanglabas lang. Ano man, kung dili gyud siya tagaan og religious instructions in core belief and ethics, ito papapil na po na sa simbahan, no, nga pasabton gini mga tao nga kining inyong gihimo wala ra gyud kapuslanan kung dili kini kini out of commitment to God and people. Noon niya matud pa dili mahimo siyang superstition. Kanang superstition meaning unfounded belief kabahin sa Ginoo. Kanang mura na bang kita-kita na lamang pod ba, mura bang tuo-tuo na pod hinoon. Doon ay uban, no? Doon ay uban nga nakabantay ko nga doon ay mga himo bang kulto, no, imbis nga kanang popular religiosity lang nahimo na noong kulto, sama pa lang lit anang uban nga magtikbas-tikbas na sa ilahang mga kamot kay para gyud aron pagpakita nga dili na sila madutlan. That is popular religiosity nga ni kuan siya ni degrade, itong na nasubrahan na ba nga nahimo na hinuong kulto, no,
superficial and superstitious level. And of course, action over appearance, no? Kana bitawng ang ilahang grupo nahimo silang maayo tungod pinaghan na kay membro. Doon ay grupo mga higala nga akong gitambagan. No? It should not be action over appearance ka. Magsigig seminar unya kanang mahurot ta pod yung mo seminar na pod. Dili na siya nga naman tungod kay kana bang ang ilahang gitawag na to kalihukan wala ma-manifested in daily virtue, mercy, and genuine love. No? Ato pa, true piety is always manifested in daily virtue, mercy, and genuine love. Muna siya. So, dili gina mahimo nga daghan ka iming grupo unya si Giming nangaligog dagat si Giming nag-celebrate og birthday. Mas masin walay virtue din na walay mercy and genuine love. Unang akong ginan sila nga unang nagkadyutay mo nya magsigi og padaghan sigig nung hangyo nga mo seminar mag-seminar na pud mi padre mag-seminar na pud mi kay nagkadyutay na mi uy naon sa kanang inyong grupo palig-una na. It is not a matter of number or quantity. It is a matter of conscious commitment to God. It is a matter of learning core belief and ethics. It is a matter of daily practice, no, of virtue, mercy, and genuine love to others. Muna siya nga ang atoa nga mga religious popularity mamahimo ni silang parte na will become the expression of our faith, no? Ang atong religious popularity mahimo siya nga expression na sa atong pagtuo kung mamahimo na siya nga true piety. No, how to transform religious popularity and become an expression of our faith. Muna gitawag na to bridging religious popularity into true piety or transforming religious popularity into an expression of our faith. No, expressing bitawang atong mga mamahimo na gyud ba nga expression na sa atong pagtuo or kung gitawag na to personal commitment to God and people. Wala siya gitawag na to true piety. Amen. Anaha sa paningkamot ta gyud ha sa nato nga kinahanglan man gyud ta ana muna nga daghang kay niduol na ako sa natong nagmisa bitaw sa mahal nga Birhen sa Guadalupe sa Padre. Sige kung naminaw nimo Padre sa imong programa ko. Maayo kayo. Nya usag yun sa atong buhaton is to transform our religious religious popularity into expression of our faith. Popularity, religious popularity. Ano? Okay na? Okay. Salamat kayo sa pagpaminaw ha. Ayaw paminaw na kita ha. So, muna to no. Our religious popularity aron mahimo siyang true piety, it should move past cultural routine to become a personal conscious commitment to God. No, number 2, there should always be proper religious instructions in core belief and ethics in order to prevent degradation and become a cult. No, ato ginabantayan nga dili mahimong kulto. No, kay makultuan madugay kung dili nato mabantayan wala naman nagsubay sa eksakto nga core belief sa Catholic Church o the action of their appearance. Wala na nagkinahanglan og padaghanay og membro. Ang importante nga sa mga membro bahalag jutay ra pero ang ilahang piety is manifested in daily virtue, mercy, and genuine love to God and for one another. Mo gina siya tinuod nga kanang gitawag na to popularity, religious popularity. Okay na? So daghang salamat og ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Account Manamirito sa Carillo o manalangin ka na to ang Diyos o kagawang tanan Mahan, Anak, Espiritu Santo
Good noon, Pilipinas.